Brad, ang yang pangutana follow up niya nga question, asa gayod dapit ibutang ang altar diha sa sulod sa balay. Okay ra ba sa sala? Ang altar, depende ra gyud na nimo kay imo manang bay. Ikaw ang magbuot sa design sa inyong bay ug asa ibutang. Basta lang kay ipahiluna ang altar sa lugar nga komportable ka magampo. No, ayaw laman sa CR kay dili ka komportable ana. Ug ana sa sala basta kay magahin kag lugar nga basta kay og sa sala man gali na altar daw na problema. Basta lang kay atong gipahiluna ang altar nga dili siya mapasipalaan. Nanindot po ng ana sa sala kay aron makakita ta kanunay nga og nang giaway na mo uy naaman day ang presensya sa Ginoo tumbay mo hilom na ta. So ang importante sa altar, ang usa sa purpose sa dili ra kay aron ana ta magampo, ang mga imahen sa mga santos mag-remind na nato nga kauban day nato sa atong pagpuyo niya ang presensya sa Ginoo, mao nga dili ta magbinuang. Kay ang Dios uban nato. Dili ko angay mawadag paglaom kay ang Dios uban nato. So mao nay katuyuan ana. Depende na nimo basta lang ibutang siya sa lugar nga komportable ka ato magampo. Ayaw lang po sa grahe kay murag lahi na jud nga istorya na bay gaampo ng grahe. Nga murag atog yung hatagan og luna ang Ginoo diin matawag ito special siya. Oh, mao nay tubagan na. Okay, daghang salamat sa tubag. Yang follow up nga pangutana, Brad, ang akong anak nakakita og bata nga lalaki nga dili na mo parente, dili pud silingan sa among balay. Unsa may among buhaton? Nakakita ko no yang anak Brad ng lalaki nga di nila parente, di pud silingan. So aron dili ka magukod sa balaod i-turn over sa DSWD. Basin magukod manggutana kon magkinaunsa o arita sa legal ba punto legal kanang pangutana dili na punto spiritual. Mao na nga dili man ko abogado pero motambag lang ko nga aron di ka magukod sa balaod. Iduol na sa DSWD. So pasensya na kung dili ko kapalawom anang pangutana kay dili ko abogado. Mao toy tubag. Okay, basin ang yang pasabot Brad, Encanto bata nga Encanto baron or The Windy baron ana ba ang yang anak nakakita ug bata. Dili man pariente bro. So di man mahitabo nga mahimo nimong pariente ang Encanto. So bata gyud na nga literal gyud na nga bata. Dili na Encanto. Kay mahimo ba dayang parente ang Encanto. So kun pananglit ang sakto ang kang Brolio nga nakakita og kuan. So kanang imong anak nga nakakita dadaan na diri sa opisina kay atong ipa-close ng third eye ana kay nganong nakakita man siya og mga butang nga dili makita sa ordinaryong mata. Mao na ito ba? Okay, ako lang ning basahon kay galibog ko sa iyang pangutana. Mao ni iyang pangutana, bahin sa structure. Anak na bunyagan, unya ang ginikanan way kasal. Masulod ba sila sa structure? So, ang anak nga nabunyagan, mahimo gyud siyang anak sa Dios. Valid gyud ang iyang bunyag. Pero ang iyang ginikanan, huyang ang iyang matawag na to nga ang maong bata atakihon sa yawa, dili siya makasugakod sa yawa kay wala man siya sa state of grace. Ang grasya mauni gahom nga mubuntog sa yawa kay ang kitang tao by natural nga paagi naa kay authority kay imo man ang anak sa natural nga paagi. Pero kung wala ka sa state of grace, dili paigo ang mao nga ganang natural nga gahom. Kay ang gahom sa yawa ibabaw man sa gahom sa tao. Preternatural man. Nga natural naman atong power. Mao na nga ang makapalayas sa preternatural power ang supernatural. So sa unsa nga paagi nga makaambit ta sa supernatural nga gahom sa Ginoo, kinahanglan tang makaambit sa grasya. Kun pananglit, ang usa ka ginikanan way kasal, meaning way grasya, way sanctifying grace. So nga di siya kapalayas sa yawa. Although naa siya authority unta sa iyang anak. Pero lagi mo tihong giingon kaganiha nga naa unta siya authority pero ning kawas siya sa pinsa ning gawas siya sa authority structure nga gitakob sa Ginoo niya ug dito siya ning sod sa domain of Satan. So mao na kinahanglang mobalik ang maong ginikanan sa maong structure of authority nga magpailawom ta sa Ginoo diin naa diha ang grasya nga magprotect sa maong ginikanan. So mao toy tubag sa pangutana.
Okay, dugang pangutana, Brad, dito sa Cagayan de Oro, ang schedule sa misa sa parokya, every fourth Saturday, every month. Murag dili ni parokya, basin kapilyan eh. Okay. Sa every Saturday, every month, dili na may manimba, Brad, inig ka Domingo. Nakasala ba may ana? So, ang local ordinary, meaning bishop, diha sa mga area nga layo kayo sa sentro gyud, labi na mga 10 kilometers na above. Ang obispo ana muhatag og dispensation sa mga parokyano nga labi na to bukid na gyud layo kayo nga pwede ra sila mosimba kas-a sa isa ka buwan kay misahan man ang ilang kapilya. Dispensation na gikan sa obispo. Pero kung pananglit duol ra kag simbahan, unsa di jud ka mo simba kasa tana. Pero kung kana siya nga balaod, gibalaod na sa inyong diocese, mao na gibalaod sa obispo nga, mao na regular nga schedule sa inyong misa anang buwana kay gamay ra baya po ang mga pare tungod sa kalayo sa area, mao nang gialaw na siya, wa nay problema, di ka makasa. Kay gitugot man siya sa atong obispo. Mo tito ba? Okay, unang pangutana, mayon siya. Ang bata nabunyagan og Buddhist, tapos nabunyagan og Katoliko. Okay ba kuno na, Brad? So, latest na ang Katoliko. Ulahin na ang Katoliko. Wahay na. So, ang valid nga bunyag ato, katong bunyag sa Katoliko. Kay usaray bunyag. Bisan gani ikaw nabunyagan kag Katoliko, ning balhin kag saksin Jehova, tanang relihiyon imong gisudlan, dili mawa ang imong pagkabinunyagang Katoliko, magpabilin kang Katoliko, pero nasa state of mortal sin. Kay gatabok-tabok man kag relihiyon. Pero katong unang bunyag Buddhist pa to? Katong unang bunyag sa Buddhist, dili to valid. Unya karon gipabunyagan naman siya sa Katoliko, Katoliko na gyud nang bataa, kay valid ang iyang bunyag. Pero kung kanang bataa kinahanglan po na siyang agakon sa Kristohanong pagtulunan aron dili na masaag. Kay basin ini kadako na kay lack of catechism, basig mo balik na sa Buddhist o dili pa ka mo tabok na po naglaing relihiyon kay wa maedukar. Mao na diha sa bunyag naay katungdanan ang ginikanan, lakip ang mga maninoy ug maninay pagtudlo, pag-edukar sa bata sa Kristohanong pagtulunan. Mao tito ba? Okay, yang follow-up nga puntana, Brad, naami kauban naa siya habak, delikado ba ni? Kauban ra ba namo siya sa balay? Ato bag, yes, delikado. Delikado gyud pero ang pangutana na ba ni direct attack nako ang yawa nga naa sa habak sa maong kauban sa balay. Kung naa ka sa state of grace, duol ka sa Ginoo, dili ka maatake directly. Dili ka maatake directly kay protected man ta sa grasya sa Ginoo. Under man ta sa authority structure sa Ginoo. Mao na kuha na. Pero ang atong mga property ug atong palibot dili makalikay sa mao nga harassment. Mao na pwede nga atakihon ang inyong negosyo, atakihon ang imong mga property uban pang mga ubang kuan kay naa man siya sa balay. So mao na nga unsa may atong buhaton kun imo nang katabang idukara hangyo nya obligado man siyang motuman nimo kay amo man ka. Pero di mo tuog amo, ikaw na bahalang mohukom ana. Usaon na nimo. Pero kung sakop sa pamilya ang maong naay habak, labi nag imong bana, imong ugangan, murag lisod-lisod jud na kay musuko man na. Mureklamo man na, bawang imo lang gyud ana nga padayon lang gyud sa pagampo. Istoryahe kanunay, malumanay, hangtod malukmay, ayaw lang jud awaya. Kay usa sa makapalayo ug kanang atong awayon, ula tan-awon to nga murag open na siya. Na ug unsa inyo nakatunan dire, pwede na ninyo i-share. Unsa may teknik sa pagsulti ana, ayaw ninyo isulti dito nga bawal na. Isulti una ang mga daotang epekto. No, abi ni mo na arbay ang yawa mo atake din na nato pinagig tentasyon no, napoy gitawag og demonic obsession, demonic oppression, demonic possession, demonic infestation. Hantod nga siya makadungog naaman ko aron. Ug wala kanang imong giingon ra ba manang sis kay na ako ana unsa may mga rason ngano may nga naman sud na ka mao na mga openings mao na way kasal sinful lifestyle trauma
then psychic abilities o kanang occult involvement, dili na siya mosupak. Ngano man kay imo namang gi-presentar pag una ang daotang epekto. Pero kung imong i-presentar una nga bawal na, siguro to nang moriskuhag. Pero ari ta una sa daotang epekto, unsay timaan nga nakasod ang yawa sa kinabuhi sa tao. Ma-curious pa na, kasuway man ko aron. Unsa may nakaingon nga ningani man ko. Ana nimo ikatikais, mutuo na. Mo na teknik niya. Okay, good EM bro. Sa langit bro, na kuno'y amahan. Sa ato pa, napog ba kuno'y inahan. Langit ng amahan o langit ng inahan. Murag Wala. So, mo na ang Dios usa siya ka espiritu. So wala siya gender. So nganong gitawag man nato nga amahan ang Dios, God the Father, kay siya kanang gigikanan tanang butang. Unya tungod kay dunay amahan, anak, Espiritu Santo, kining Santissima Trinidad gipadayag ni sa Ginoo nato. Wa jud gipadayag sa Ginoo nga naay Dios inahan. Mao na nga og magama tag atoa kay naay anak naagyo tingali inahan ane. Mao na nga naay ubang mga reliyon nga si Maria ilang gihimong Dios, mao na Dios inahan. So dili ang hinumduman nato nga ang Dios pagka Dios dili nimo na madakop sa tawhanon nga panghunahuna. So kanang amahan, anak, Espiritu Santo, mga theological term ra na, pero gugbot kani hunahuna na to, kana nga mga termino mao ra nay duol-duol nga mga termino nga makasabot ta sa pagkaana ay Dios. Pero ang putana naabay Dios inahan wala. Kay usaon na to pag-prove nga walay Dios inahan kay wa na gipadayag sa Dios diha sa pagtulunan sa simbahan. Kung pananglit gipadayag pa na sa Dios nga naay Dios inahan, wa tay mahimo ana kay divine revelation man na. Pero kay wa man